Kana ga video na basta ga pindot-pindot. Ako ibutan dire. Ipon kumigo. Iya, pwede na di mo ibutan diha. Mungunsa ko. Ana-ana ra. Kana kay apil mo na. Ilis ako eh. Kita-kita ba? Ay ano, buga di kumigo eh. Tungkol ka ako iba. Practice ako daan migo eh. Ha? Opo ko'y action. Nagapan ko. Sa YouTube ako niya mag-flash. Sa ako kapay ko. Okay. Kita mi kuan. Ngita mi isda. Ada bisa diaran. Yo. Nangita pa mi og patron for music video. Buhat na mo diya. Tanawa ang resulta ni. Kanya na. Itaw ka ang gula. Speaker kaya tadi kadungo ka ni. Ha? Isa may mapasahon sa ni. Kadungo ka ni. Kapan ko ni upload YouTube. Ayun ang bukasa. Wala ko makuha. Bindir. Emong ang indot intro ni mo kay kuan mo. Sige bala dia basta Talikod ka. Ana, talikod ka ana. Diri ka. Soyan mayor amigo. Ha? Anta. Soy lang daw mo. Soy lang daw idea mo. Diya ka? Dili mo ana amigo ba. Picture gyud mo unya di ra dito. Pwede ra Ngita gyud po direct light spot. Picture gyud mo. Dire ay. Pwede gyud po. Ana. Ano tag mayor ron? Skobal tanan dia. Oh, yata. Basta il to i-delete ha mga wala mo giharutan. Pero kuan sa tuguna ana. Gi kay bala dia. Ha? Yan na. Give me go ha. 1, 2, 3, go. Dapat surprise sa akong kapay ko. Kinulabing mga expensive shit ba. Miker day ko anday alas. Samot na katong kamera na to no hayag taga-shoot no. Indot to. No si Kwati 4K video Ang kilo. tagibawa pa to. Sa tricks to. Ayan di mga ilang mga isda din. Buhi. Nice Buhi, buhi. May mga shrimp, may Shrimp, itom. paligyan na siya. May mga king crab, ang bulan king crab ng animal o Nasi ko ano? Lobster. May yellow fish. lobster o kanang usa, ambot lang usa na. Gilang. Sa ni pak ayat. Oh dang kasigar sa artist nga to na ingana. Sa buntag ibong, sa buntag mo gamit siya lagi nga to. Payong. Nga patay pangkuan mi ko. Yan. Unsa man ta dire ta o dito? Sakto na to. Ako sa naan. Mag-video. Music video ta dia. Pwede dire. Indot sa ikaw. Kana nga dire. Okay ram ka, tan-aw nimo ikay kita sa kamera. Ang sa background mo di kay ko ganas Bati background. ginom. Pero ang kuan niya, ang lightning niya na. ay bati makita ka sa Mao gani background. bati kayo. Yan ha. Dire ka no. Pwede dire mi ko. Dire kami ko ay. Makita ka sa bildo mi ko. Dari mi ko.
Dari okay naman to dari. Dana kay pre-meal. Oh, dari gawas. Yan buon. Dira migo. Sure lang ha, di mo makita. Dira migo, kung anak ta migo. Migo. Di ba kung anak ta dira? Ha? Anak ta dira. Dire, Oh. ikaw, tanaw wala dingit plit, kay bahala dia. Dili man. Ali dani. Bayatan ni mo ang Kuan ni? project. Project ni Direk. Yang kuan ba? Diri migo. Lah, tindahan ko diri da. Sure lang di mo makita. Para dili pati ang kuan. Dili ra migo. Good sa kayo. Pero imong lakaw-lakaw guro migo kay anak ra. Dito ko ba daw? Oh, pero ayo dira lang. Kanang na diri ba? Lap ang dapat ra itong ba? Oh. Ay lang abot diri. Play. Sige, play. Yan na. No play. Ayan na. Last agi. Gi, daog. Gi, one. Tira niya, tulong nga lingkod. Ha? Ano hibi? Gi, daog. Play. Gi, 1, 2, 3, go. Oh, pwede. Yan na, balik. Wala ni play. Okay na. Yan na. Okay na to. Gi, 1, 2, 3, go. Dasig mo sabay sa akong ka-title. Miga na pa imong kasuya. Buwang pagkabilas sa akong makauban sa inalan. Sila pangutang para mo palay. Nagabuwa ko miga na pa. Rain's gone cold, I'm wondering why. Dili ko diri maglingkod migo. Asa mang lingkod? Diha juga maglingkod. Pungko ko. Oo. Yato ko dito, doon dagat. Oh. Bibira. Nah. Ini yung huwag na speaker dia. Timil ba ni? Eh, betul na dira na, iba na. Sa tumambak. Pero maglayat migo. Hag, lab. Awas sa dira. Kabayadan mo 5,000. Ara ta dia. Lain gid rin mag-agi jogging.